Ay, mga katik-tik, naglamaw mi sa butong. Kay, beteng inita. Uhaw kaayo. Hi. Hi. Dali diri mga katik-tik kay mga unta. Naami diri karon sa kuan pansyon sa akong kanan sa una akong higda-higdaan. Nya. Wa na init na kay nagliputol lamang mga kawayan kay di palit naman. Amo na nahayag na. Karon di adiri. Ni kami diri nag saka og butong kay makiglamaw si kuan Alma. Mauni ang amo ang kuskus na butong to apa nagpalit pa og kuan gatas nga isagol. Kaon di kag butong lang. Kaon oy. Katong amo pahangahoyan sa una, tinanglan daga kay wa na jaboy mapunit imong kahoy kay abutan og kabaha nangahurot sa labaha ang kahoy siguro o sinaw na mora og kanang mapunitan na og naay dagom nga matagat. Ang sapa, perting tinawa na o hinlo ng sapa, padonggi ka nito, dito sa akong labana mo si Russell Grappel, di anak man ni ato o. Ay na, lalang na nandira na no. Tapos babaramam na no. Ito mamingwit. May mo ang katinaw man, may mo tubog. Ang balay sa una, maoran na o, aday nangka. Limpyo na o. Butangan na po dog ice. O, di ana. Para malami. Yung maorat pa, dili na hirap na. Kaon kanisang. Luwag. Ano naman dito sa planggana? Ano yung katong ano, di ba, naliha ang... Ngayon, tiloko lang ito. Yeah. Butangan nagbiskwit. Dugmo ka sa ano? Ah, sige, tama naman. Luwag pa na Ayos siya ba? Dakuwag pa na. Basang ka nga, tabang ka nga. Tara, Ne. Ha? o pag ablan na yung isa kalong ni. Ay. Ano ko nang mga nila? Giginom, di mo lang. La, may pagkatong gatas na gagmay la. Butangan na. Larga na. Butangan na sa dugatas. Anya ang luwag kay kuraon. Ang kanang kutsara ba? Bis kay dili mo. Kutaon na po tinta nako. Hindi mo nga kanang orange. Nagpalit na po og orange dugatas kay kuyang. Ay ne. Sabay ko ba? Sabay ko. Butangan na po nig orange. Bakit na? Ay, ko, basar ako. Basar. Tilaga dahil, hindi na ba tilaga?
Ah, Tapos gatas pa. gatas na sad. Magay ko ma. Hindi ko ano. Ang pala tatak oras na rin. Inom na mo oras na. Hindi ka ni mo kuan ko sa pa. Gasi sa dito. Naman ra otro. Asa. Pagkutsara kay biscuit aw kuan man na orange imnanana. Ay. Igo ko nang naong anang. Dali ko pa. Maigo kay iya na mamasamat o ang talinis na ba? Maabot pa. Ala, tilain yun na kara mautod ng dila mo na si Lobo. O, di na. Patay na mas di na. Yo kanina ko. Di ako'y magbutang ba? Wala na kita kayo nito. Naman si Lupo. Number 1 daw ko na si Wako. Uy, naputol hindi lang. Na mo iya kay man matuslok na iya kang gitilaan gani ni siya. Pag masamad la. Murag dila ni Lobo magbitay. Away. Tulo. Sige na. Sige na. Un daw. May kasi wako. Ilang isa mo. Usap na yun ang mataan na yun. Ah, naghanap ka na ko. Huwag kay masamad ang akong kamot kamo ihatag lagi ni sa imo hawa diha dito palajo kay malagot ko. Wala. Ang kwarta ba? Kwarta. Wala. Il. Ito? Wala. Wala ang Wala. wala ka tagae. Wala na daw Wala ka orange. tagae di ay. Meron ako abe. Del, bawal mo ko baso, Del. Korea, ma. Ito yung Kato di ay gamit mo. dito. Asa man? Ay, ba? Kato pagkuha dito. Bao. Pero baso po eh. Pa, may pala pa. Pre. Hindi ka nila ko. Abi abi. Ay, magdagani na yun. Dapat. Uy, nasi. Magdagani ba? Tay, palihog sa TV. Ay, magdagani. Biscuit. Bigit. Oo, ano? Alamak. Dilakit. Ay. Saya! Kasakit. Kani? La, palihog. Ko la. Oh. Bro, isa irong. Tulog ako sa kayo mo. Wala. Ako, nipasangin lang ng bataan niya. Amin na, Ket. Dayo, Joy. Dayo, nagkara, Joy. Lama lang luwag daw. Man ang pangkuan la. Man ang pangbalde nga luwag. Bakit mo danalingin ba ano? Baso na lang, King. Ako ka nag-shot. Panday ko ba? Ay ko dako ni nagpanday ko. Dito siya ayong butangin na. Pero ano na kunya ako. Abo tangig ka. Salang. No? Kaya, manaang ko. Ano ang ginagamit niya sa wala itong ngaling? Ako, hindi ko na Ano na ba? Thank you. Bakit? Ano na? Palay ko lang ako. Nila! Anak ka? Wala tog ni pa. Wala na. pula-pula kayo. Ano na gagamit? Ano mo? Ayan sin init kayo. Da ora imo mo. Gi mo mayal mo ko mo yo. Uling mo siya. Wala ka dos por dos ya. Ikaw. Abi, abi. Abi ka mo. Abi. Abi to, hindi ko tayo dili. Ato ko mama, ato ko mama. Ato ko mama. Ako ni Dio, ko ni Dio. Waling ko Dio. Kasi magsaka dito, magbubong ko. Sa may hagdan ni mo. Ami wa. Por dos ya ko Kau sang. Isa, ayaw, Yaw. ilati. Adi sa Bili ka ka tabo. Adi kang kog butong sang. Ikaw mo kuntang. Sabaw. Uy!